Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita ang laki pag imong kanino. Lisod ng pabalik ko ng baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Si Winona, ginaingon, walay sikreto nga dili mahibaw-an. Matago mo man kini, pero mugawas gyud sa insaktong panahon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Winona, hain ka! Paano unsa ka? Pastilan, si Giovanni o si Sopronio nagsubagay. Unya? Atua, uwa nga sila, sige na. Ha? Masabay kung labot kung magsukmagay sila pa. Pag ay nakatinubagay ang duha tungod nimo. Unsa? Sulti sa tinod, Winona. Nga naman duha? Nanguyab si Sopronyo nimo. Pati ari mong naong eh. Pati kag pangano eh. Sopronyo. O, nanguyab. Oh. Da! Mamakapag ang buang nga ka? Sa ka ba ha? Ano? Nanguyab pa man? Nanguyab pa man? Nanguyab ako, Winona. Di pa man ninyo? Uy, buang! Hanggaw! Pangitag babae nga imong panguyaban ka ng way tag-iya. Sabot mo ipasabot nga ikaw na tag-iyang, Winona, ha? Oh! Uy, ay kalimot ba yung Giovanni? Wa pa kay papel nga gigunitan nga imo ng asawa sa Winona, ha? Nga ikaw na tag-iyaw, ikaw na ang bana niya. Ay paghinilas-silas niya! Ay, ginuot ang gapas, Winona. Agay. Halawana sa dimo, eh. Agay. Awa, o. Isi ng imong ngapil sa pagsukmagay ninyong Sopronyo. Ay, naglagot man ko niya, God. Pero di niyang panghambog nga. Nanguyab siya nimo. Ano sa may resulta ron? Nag-away noon mo. Di ko gusto nga doon ay laing manguyab nimo. Grabe man ka, Giovanni, oy. Uyab pa manggutagod. Sakto man si Sopronyo nga wa pa kay katungod nako. Sa ato pa! Okay na nimo nga. Panguyab bang kaglaing laki? Kung atong balihon, be. Ako sa imong nguyab o gaing babay. Okay ra ka? Ha? Okay ra, uy. Ano Uy. taon di okay? Uy. Total, wa ko'y katungod nga masuko og mangangko nimo. Di pa man ta kabana? Winona!
Winona, unsa ni katinood? Ang unsa man pa. Mamay naman kunos Giovanni nimo. Ha? Wa man si musulti na ko anak pa. Ay nakasulti mi siyang ginikanan. Og mas gabi kunos na mamay. Hala, wa man ko sultihin ning Giovanni, uy. Ay, sorry ka ayo, Winona, ha? Gusto lang ko nga ma-surprise ka. Nga nang wa man ko ni musultihin ini Jov. Ay, time pa ha. Ay, klaruhon tani. Unsa man, dili din ni inyong kasabutan nga mamay mi karong gabi una, ha? Eh, surprise gani pa. Oy, hala. Batiya ni mong surprise, oy, Giovanni, oy. Ay, mawaw masad mi si mama ni mo ini. Ay, nakurat ba lagi ni Winona? Jor, ikaw ni? Una? Uy! Huwag yun ay ka malimot ako. Kamusta naman ka, uy? Okay ra. Ikaw una. Samot magkakagwapo, okay? Buyag, minyo na ka? Ha? Uy. Ako minyo na. Pero, nagbuwag mi after 1 year kay wa na mi magkasinabot. Nagdunga mi sa mong conjugal property. Og mibalik ko Pilipinas. Nga young and free and single. And ready to mingle. Ba, una? Giovanni, kuyugi ko pi. Ang kuan una kaning. Ay, kung palipari pa. Dali na pa. Kimi nga baya ko ni mo. Let's go na. Kung sayop sa kong nakita. Ha? Nakita. Giovanni kitang pag-uli check-in ng motel nga ako gitrabahoan. Yay. Kinsa mo tabayhan ng kuyo niya. Ay. Ha? Ang binuang mo siya. Oh, ang binuang ko ay. Ubida. Kasluno na siyang binuna. Oh, kasluno na ay. Yan, chicken is this. Laing babae ko yung niya this motel. Gusto. Ano ako gimatro nga si Giovanni ito mapagkulang ni chicken. Unya. Unya na ko mapauli. Bisag duty pa ko. Maniid ko kay bati kay nagipuhat niya da. Bati oy. Luoy kay Winona. Luoy oy. Murong kong nabuha na ni. Hala no. May nang mahibaw po si Winona. Nga ni Chip si Giovanni niya. I miss you so much, Giovanni. Galing una. Mag-short time lang ta. Di may mo magpaugma ta rin eh. Opa, basta takbawan ko di mo, Jo. Okay. Kasluno naman, Eka. Okay ra, at least. Wa pa ka maminyo magka-one night stand to Jo. I miss you so much. Miss mo sa imong pagkamananap. Kung ilaga, ulit sa imong afang. Gigamit lang na akong kuto. Dili mo siya.
Ay, gusto ko mahawas, Miss Kapobre. Giovanni, alipaya ko. Tubawa ko, Jom. Giovanni. Tabawan ka ining atong dumaan. Thank you ni Mabayel, ha? Oh, Salamat pero sa'yo. ayaw biya ko ang mong bay, ha? Gidili biya ning hotel ang pagkopya sa record sa CCTV. Basig, maugtang ang trabaho ini, ha? Oh, sus. Hindi na may tambuhin, no? So, ikaw pa. Hmm. Salamat kayo sa iyong paghatag na akong pabor sa akong gangyon mo, ha? Hmm. Nya, ato na ko! Okay. Ha? Diyan sa ka! Porbida, ipakita ko ni Kang Giovanni. Kung butin na siyang nakiguan na stand siya sa usa ka babae nga wapa ang ilang kasal ni Winona. Ugma na ang kasal nato sa. Ugma na gyud Winona. Excited na ko. Ako dili. Nga naman. Tungod kay di na kumupadayon sa pagpakasal. Uy, ayaw good pag joke-joke wen. Dili ni joke, Giovanni. Wa pa kita makasal pero naghimo na kagsa. Nakig one night stand ka ni una nga imong ex. Ha? Kinsa ba'y nagbatakag tabian na, ha? Murinay ka? Natural. Kaya wala ko buhata. Wa gyud ka ha? Wala lagi honest pa. Honest? Honest. Baka kuna ni mo eh. Huh? Doon ako ipakita ni mo ha og tan-aon tag-honest ka bagyot. Oh. Tanawa ni. Video sa... Uy, kinsa may... Naayngan sa motel oh. Ug ikaw ning lalaki nga nagdako sa hawak sa babay samtang nigawas mong duha sa usa ka room sa motel. Unya, mamaka ka pa, ha, Giovanni? Salamat kaayo ha, Sofronio. Kung wa pa ang video nga imong gipakita nako. Hangtod sa hangtod ko himuong buang ni Giovanni. Wawa lang ko ni mo, Winona. Buutan mo ka. Ikaw na sumbong ni Winona, ha? Giovanni! Giovanni, gusto na, Giovanni! Bangon! Nausa man ka! Sumagay na! Gusto na, ha? Hinay na. Ang tuna na lang nga sa ni mong imong gihimo. Ni-cheat na ka nga di patakasal. Unsa naghano kung maminyo ko nimo nga di mo ka matagbaw og usa lang? Ha? Huwag yun ay forever. Nagbuwag bagay sila si Daniel ug Catherine nga 11 years silang uyab. Kita pa ka, ha? Ala, no. Lang kay samtang sayo pa nahibaw na ko sa tinuod nga kolor ni Giovanni. Why ayo nga himuong bana kay nangita paglain bisag kaslunon nami nakig one night stand sa iyang ex-girlfriend. Mga kasama ang kaagi ni Winona din hining tulumanon. What's the style? Nakig one night stand style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.